Hello mga ka-listeners, mga ka-followers, mayong adlaw, mayong gabi ka natong tanan, no? Kumusta? O karon day no atong ipadayon ang laing sumpay ning sugilanon o sa dili pa. Shout out day ko no kang Len Sebmin, kang Ami Alexander no from Atlanta, Georgia, kang James Aguero. Shout out ninyong tanan o sa akong ate sila sa Pino no. From Anhawan, Sordin Leyte, salamat kayo sa pagpaminaw. O palihog day ko no og subscribe sa akong YouTube channel para ma-notify ninyo kung nakibay kong i-upload no, mga sugilanon o mga sumpay nga drama. O karon no, ita maglangan niya ang laing sumpay ning sugilanon. Hinawaman nga pangandoy, part 7. Mayo kay miabot ka na, Hazel. Nagpaabot dahil ka na ko pa? Bakakon ka naman ay Hazel? Ha? Bakakon ka! Papa, ganong imo mo kong giingnan nga bakakon? Tungod ka dili tinuod nga naghatod mo sa inyong bisita. Kunsa? Kinsa imong gihatod sa airport? Ang amo naging bisita. Kinsa? Nagkat-on ka na yun sa paglimod nako, Hazel! Kinsa mo sa magsigig sumbong ni mo pa? Ayaw ko sumbalikas pagpangutana, Hazel. Ang akong pangutana, mao'y tubaga. Gitubag ka na nako. Ganun dili ka man matuo. May gisugo ka man kaharon panidaan ko. Nganong wa ka man tug-ani sa imong sinugo. Nganong ako pa may imong pangutanon? O ganong dili ka man siya butugan ako? Gitubag na nako ang imong pangutana. O sabay ako mahimo kung dili ko ni mo tuhuan. O kadtong imong sinugo mo ay imong tuhuan? Wa ko'y sinugo. Doon nala'y nakakita ni mo dito sa airport. Dito na mo ihatod sa airport ang among bisita. O sa pa may issue? Ganong imo man kong pugso sa pagpatugan. Nangita ka ng ganog sayop na ako? O gusto lang ko ni mo isuod sa imong bulsa? Ayuha ko sa pagtubag, ha? Sabi ni mo pa, gusto na ba ako magmahay? Nganong nataw pa kong ingon ini? Unsay ingon ini? Dato! Senyorita yun ang gusto ni mo itawag na ako sa ato mga saobog katabang. Senyorita nga dili ka ni makahimog ka o galingon niyang desisyon. Oh, nagmahay ka nga taong dato? Nga dili ba ko magmahay? Nga dili ba ko pareha sa mga ordinaryong anak na makalihok na libre? Makadesisyon na libre? Mao ka na ni mong ipahimang na ako nga sundon ko ang tanan ni mong gusto. Natural! Ako ginabuhaton, hindi ko gusto masayop ka sa imong desisyon. Ug mag-antos sa kalisod. Asa naman dahil ang akong kagawasan? Unya, mura matagamtami ang gipangandoy mong kagawasan. Kung mahuman ka na sa imong pagtuon, kaya titulado ka na. Ug makatampo sa atong kahintang. Kuwang pa ba di ay ang nahuptan mo karong katigayunan? Kuwang pa, Hazel! Grabe ni mo pa. O sa mo di ay imong ambisyon nga mapanag-iya mo ang kalibutan? Kanang dili na matarog ang atong kahimtang sa mga pagsuway nga moabot na to. Unya kung mamatay ka, madaban ni mo ang tanin mong kwarta? Ang imong mga kabtangan? Litsi! Nganong naghisgot magkakamatayon? Nagampo kang mamatay ko? Kinsa ka ang anak no nga mangandoy nga mamatay ang iyang amahan? Wala ko ko inahan. Unya mong buhak pagod ka? O gano'ng naghisgot ka magkamatayon, ha? Sorry. Pero gusto lang ako ipakita ni mo ang realidad. Nga bisag unsa kadato ni mo din sa kalibutan, simba ko mamatay ka. Dili ni mo madaang tanan mong kwarta o mga properties. Gusto na! Gikan karon. Dili ka na magagamit sa imong sakyanan kung wa kay ikahatag nga schedule. Ug dili sab ko gusto nga bisag kinsa na imong pasakyon sa imong auto. Oh. Ganun gihatag man nimong yawi. Yawi na sa auto. Dili na ko mogamit sa auto. Oh. Hazel! Ayaw kong diay! Balik dire! Huh? Gahil sabling anak ka na. Murag dili mahadlok ako.
At last, ako naging makita sa nanay. Nga ko cellphone. Nga ko mahal. Mahal. Ay naman mo. Di na sa Cebu, mahal. O nagsakay na sa nagkuha na mong sakinan. Mingaw na ko nimo. Ako sab. Mingaw na kay ko sa kong mahal. Pero kinahanglang di ta mamuhi sa itong saad, ha? Nakitag yung duha ang magbinyo. Murag dili na ko magkapaabot, mahal. Ha? Grabe na kademanding si Papa. May nakasulti na niya nga doon ako'y gihatod sa airport. Oh, nahibaw ba siya nga ako may imong gihatod? Wow, uy. Mahal, usa na lang ka to, mahuman na tas college. Mangita na kong trabaho aron makatigom ko. Aron may kapanghambog na ko sa mga man. Akong tiuli ang yahay sa auto. Gibauran mo ko nga dili magkapasakay kang bisan kinsa. Oh, unsa? Wow, murag lamig gid ang lutoon nimong pansit nang da. Taral, akong gisagulan og sutanghon ang Miki Karen. Patilawon gyud ako ang akong anak sa luto nga bami. Murag lami gid na nang. Oh. Humot na kayo. Ha? Oy, ayaw pamuyag oy. Makabungi baya na. Mo ba nang? Unya ko na lang ilunod ang Miki ha kanang moabot na ang akong anak. Nga naman nang? Aron dili malata. Wa kabay kasayuran unsa gyung orasa mo abot dinis Milan Karen. Wala lagi ko mahibaw nang uy. Ay! Hala si Milan. Nanang akong anak. Tingawan ako di mo na yun, Ay, laba pagyud ko gimingaw ni mo na. Malipayong pag-abot, Milan. Karen, salamat ha, nga imog yung giuban ng nanay. Nahingawa ba ko ni mo na kay gibiyaan ka man ako. Ay niyas Karen, oy nga miuban ako magabi eh. Ani ka na to, Karen? Hansao na looy manggugong ng ilanggod nga mo rin matug din hi. Kumusta ang kantas, Milan? Sa ino lang ang team nga akong nabununtan, Karen. At pa, anong niya din nagsulti? Di na ako nagpasakto na. Ay, nayabang yung bata. Ay, dali. Dayan, pag-ilis ha, aron mangaon na ta. Wabayagod ko mukhaon dito sa eskwelahan ay. Kay gusto ko nga makakita na nimo. Ay, mahiubos ko nimo kung dili nimo kanon akong giluto. Na, ikaw ra ba gigitagan-an ni nanay ni mo siyang linuto, Milan? Kung saan di mong giluto, nay? Utan Bisaya, gapo? Ay, dili, oy. Bami. Ang paborito nimong pansit. Mama, dali na yung mga oras na. Ay, pag-ilis, una ka magsukad pa ko. Anita mga on ka rin, ha? Dungan mo si nanay. Oy, ni imong cellphone na ko, na. Kadit na kaya akong kuha ng ako cellphone. Daan pagid ko. Mahal. Uy, kitsa lang sampit ni mong mahal? Hain naman ka. Di na ko sa mo. Kerting lipaya ni nanay nga nakakita na ko. Gipakaon ni kong bami. Uy, may good araw. Joy, ay, kinsa na Milan? Naadili si nanay ni mo sa imong dool. Oo. O nangutanakin sa akong isang pitag mahal. Imo ba siyang tuganan? Natural. Ako siyang tuganan kay nanay man siya na ko. Di ko gusto nga doon ako itago niya. Si Senyorita Hisil di ay na? Ha? Mahal, mahimo ba? Ang iwas si nanay ni mo, nga ayaw ko ipasampit o Mayong pagbuminaw sa Lex Pino. Pero may magani ko niyang kasabaan kung mag-hazel lang ko ni mo. Karon di na gini siya masuko kay di naman hazel lang ako isang piti mo. Mahal naman. Mag-istorya unya ta ha. Sige, tiwasaon na inyong panagsulti ni Mahal. Maghuwat ko. Nay, may pasalubong di ko pa ni mo. Pero dili ako mo'y nagpalit ini. Unsa? Walang ka na ko anip. Kay di pa mas karing gani ha. Niya na yun, kani. Kani, gipalit ginig. Tuyo sa kong mahal para nimo. Nangayo ka?
Wa, uy! Di ko mo dawat, ana eh. Ha? Nay, mahiubos ko nimo kung di nimo dawaton. Iya gani unta kong palitan pero wa ko musugot. Mao nang ikaw na iyang gipadan og pasalubong. Nay, kuan ayaw gid tug anis Karin ha nga ang akong mahal mo nagpalit ini para nimo. Ginoo ko. Anong nahitabo man na? Sa dihang nagita mi dito sa Manila, nay. Wa na mi makapugong sa mong gibati. Og kami na, nay. Ginoo ko. Manong day, nay. O kay gusto ni Hazel para nako? Dong, wag ko ikasaway niya. Pero, unsa man kay buhato ni Senyor Emilio diya nimo? Kung mahibaw siya sa inyong relasyon, ha? Di man tingali siya masayod, nay, kung wag mo sumbong. Mao mong gani nga wa dayon nako ihatag nimo ang imong pasalubong nga diha pas Karen. Kitingaling mahibaw siya nga si mahal mo'y naghatag ini. Nga naman sa di ay kung mahibaw si Karen. Nay, nagduda si mahal nga si Karen mo'y tigsumbong ni Senyor Emilio nga mag-anhian ang akong mahal. Ayaw gid baya tug anis Karen na ha. Nga nagkita mi si mahal nako dito sa Manila. Ay, tingalig na sayop lang si Senyorita Milan. Sa tanaw ko ni Karen, buutan siya o klaro yun nga milaban nimo. Ako ray iyang gilabanan, nay. Pero iyang giduot ang akong mahal. Ay, dili na ta maghisgot mahitungod ni Ana dong Milan, oy. Laban ni kang Karen, nay. Oh, oy. Dili na lang tagi maghisgot, Ana. Tingalig madunggan ka pang Karen na, malain to nimo. Ayaw gid siya tug-ani na ha, nga nagkita mi si mahal nako dito sa Manila. O siya ay nagpalit sa gihatag ko nimo pasalubong. Abi na kog dili ka na lang mo gawas gikan sa imong kwarto. Karon ako ma-report sa office. Oh, well and good. Kariyot kay kuhaon ako ang yawi sa mong auto. Oh, no. Don't bother. Unsa? Ang service na lang sa company ang akong gamiton. Musukol ka ba yun ako, Hazel? Of course not. Magkahimo ka kus pagsukol sa usa ka amahan nga mo ay magbuot sa kinabuhi sa iyang anak. Ayaw ko lain as pagsabot, Hazel. Di lang ko gusto nga mag-antos ka. Mga una ta pa. Kuhaon ako ang yawi sa mong auto. Ayaw lagi. Not now. Manawag ako sa office. Magpakuha ko sa service car. Hazel. Ato na lang ko mamahaw sa kantin. No. Iwasang imong pamahaw. Dili na kong mamugos aron iuli ang yawi. Bye pa. Magkuyog na lang ta. Ihatod ko ikaw sa office. Nagpaingon na nga ni ang driver sa company car. Hazel, imo bang gisukod ang akong pagkaamahan? Gisukod? Wa man. Unya nga nung giturn down man imo ang akong offer. Og, mibalibad pag yung ka nga ihatod ko ikaw sa opisina, ha? Ako mo ay wa magkasabot nimo pa. Ima man ka akong umulon aron magdako ko nga dili magsalig nimo. Wa na magpasabot. Nga balibaran mo ang akong offer. Kung dawaton ko ang imong offer, imo na sab kong sudyaan nga way kaugalingong desisyon. Oh, Pa, pasagdi nga ipakita ko nimo. Nga capable na unya ko nga mo'y mupuli nimo kung ma-retire ka na. Hazel! Ikaw mo ay magbuot sa akong kinabuhi. Unya kung tumanan ka na ako sa imong gusto, mareklamo ka. Pagsukol ang imo karong ipakita nako. Wadagi ko masayod asa ko lugar sa imong kinabuhi pa. But definitely, dili ka makagawang sa akong kinabuhi. Hazel! Muna ko nimo sa office. Wa ka pa makakaon. Adto na lang kumukaon sa kantin. Wa ka kumasayop sa akong pagdisiplina ni Hazel. Pero, kinahanglan ako'y magbuot sa iyang kinabuhi. Dili ko ipakita sa akong amahan nga huyang ko. Nga usa ka dakling ang iyang anak. Dili siya makabuot sa akong kinabuhi. Nga ko cellphone. Nga ko mahal ang nanawag. Mahal, miss you already. Labaw pa ko, mahal. Nga nung nanawag man ka? Di na ko sa office nga giandam ni Papa para na ako. May trabaho ka na? Preparatory lang ni. Giandam lang ni Papa nga akong posisyon sa among kumpanya. Maayo hinoon. Kinahanglang makatun ko aron dili na ko mahadlok sa akong amahan. Mahal.
Timing gid kaayo sa. Ang contest na hitabo sa bakasyon. Karon, enrollment na pod. Last na ning kumbati na ko sa college. Kinahanglang makagraduate ko. Ikaw pa. Kano sa matin ninyo masayaran ang resulta sa contest? Ang eskwelahan ay ilang paybaon, Karin. Adto na sa Kas Manila? Kung makadaog. Di na kimulao, may. Aron, di kayo sakit kung di ko kadaog. Wa day ka mosalig sa gahom sa Diyos. Gipangayo ko ni nanay nimo ang imong kadaugan. Ang pag-ambo, Karin, usahay matubag dayon. Usahay sab, dugay ang imong pagpaabot. O usahay, di gid matubag. Hala no? Wa day ka salig sa imong kaugalingon, Milan? Dako kong salig sa akong katakos eh. Pero doon naman ko'y mas gamhanan pa nga mao imong desisyon. Hinoon sad. Nga ako lang paninghaon nga makahuman ko sa konkurso. Oh, donghain man di ang malita nga imong gagamit. Hala, ato ram ditong gihuman ang malita ni no? Kadiyatay kay akong limpyuhan. Uy, ako nalay limpyo adto. Ako lang na eh. Ako gimigamit. Bunalan tayo noon ka. Kadako na nako na imo bud kong binalan. Ang, di man kamtuon ako be. Nga bunalayanti ka. Naslang na yun ko nay. Tanong ko sa mong istorya. Ako na lagi limpyo ato nay. Nalimot na lang ko kay nagdalit-dali ang gud kog pa-enroll. Samot na gyud nga wa na kay panahon. Sige, gihapon mo. Tawganay ni Senyorita Hazel. Kung manawag siya nay, magkasulti me. Mahanlok man kong manawag niya kay tingalig masakpan siya sa iyang amahan. Dong, wa ka mahadlok sa inyong relasyon? Nahadlok ba yan, nay? Pero, wa magin ako mapugni ang bulog sa akong pagbati, nay. Pero may lang kong kulbaag maayo kanang magkatubangay naming duha sa akong mahal. Ay, ang ako manggong gikadlukan, Dong Milan. Nga tingalig masakpan mo sa iyang amahan. Tabangan tingali sa mong gugmanay. Kanang magkuyog ming duha dito sa Manila. Bisan tuod na ang panagana pero malipayong kaming duha. Wa mang jud ko'y supak ni Senyorita. Buutan man siya og masinaboton. Ang iya lang yung amahan dong. Mao na hinungdan nay nga maningkamot yun ko nga pagkahuman sa konkurso. Aron doon na sa ko'y ipanghambog sa iyang amahan. Og si mahal sab nako, hinay-hinay sab siyang maningkamot nga dili magpadaog sa gusto sa iyang amahan. May mahimo ka ang Senyorita kung pugson gyud siya sa iyang amahan? Tingali ba yung sakitan ka lang sa inyong relasyon, Dong Milan? Nagsabot aming duha si mahal nay. Bisag unsay mahitabo, maminyo gid ming duha. Dong Milan. Siya rin akong kalipay nay, og ako rasay kalipay sa kumahal. Busa, mangita gid mig kalutsan sa mong relasyon. Kinahanglan nga kami gid mo yung magkadayon. Kumusta na ang imong trabaho? Kung misugot pala unta ka, nga accountancy ang gikuha na kong kurso, mas dali ko makasabot sa mga figures. Gusto kong mamahimo kang abogada, Hazel. Hinungdan nga gipakuha ta kag political science. Mas gusto kong figures pa. Maayo man sab ang imong grado. Siyempre, naninguha nga dili di mo manganlan og buko. That's my girl. Pero hapit ng opening sa klase. Kung may bakante ka nga oras, mahimong mo report ka din Inahalang dili ka mabitin sa lakaw sa atong negosyo. Paninguhaon ako. Di ba doon ka may ipaila-ila na ako? Dili ba anak sa suod mong higala nga usasab ka businessman? Milarga na sa States. Good. Nalipay ka? Gusto ko mo-focus sa akong pagtuon. Pa, mahimong wangyo. Unsa man ka na? Pwede mo bakasyon sa probinsya? Enrollment na hinuon. Mahimong after sa first semester. Bisag kadiyot lang. Unya na ta magsulti bahay ni Ana. Happy na kita mahuman sa college. Happy na ka mamahimong teacher. Ikaw, Sad. Happy na sad ka mamahimong CPA. Pero, wa pa kay uyab. Doon na noy. Ha? Doon na kay uyab? As in, girlfriend? Ngano? Di pwede? Way mo sugot na ko? Doon na, uy. Doon na kayo mo sugot na ko nga pobre man ko. Bright good ka. Gwapo pa gyud. Ha? Tawa ang good ka, Karen. Namuha man good ka. Ni-blush ka, oh. Now sa Lex Pinoy. Ay,
Why mo sagot ako kay pobre man ko. Kitsa man day dato nato din hibi. Sure ka na yung sagot? 100% sure, uy. Ikaw sa gidbilan no kakatawanan ba ni mo, uy? Ikaw ra may way believe sa imong kagwapo, good? Tinuod yung gisulting nanay da nga laban gyud ka na. Nahibaw man good ko nga buotan ka. Og dili ka hambugiro. Og dili ko gusto nga mahimo kang biktima sa kasalbahis ni Senyor Emilio. Nganong nahisgutan mo na to si Senyor Emilio? Amahan gud siya ni Senyorita Hazel. Og mao'y gusto ni Senyor Emilio nga dato gud ang mabana sa iyang anak. Ikaw naman sa ni katawa diha. Nga naman, wa ka mahadlok ni Senyor Emilio? Nahadlok man. Pero, nganong iyam sa kong kulatahon nga, wa mo ko isa niya. Wa day ka maibog ni Senyorita Hazel. Kadit lang. Time out na ha. Karen, nganong naghiskot naman kaniya? Tungod kinakasiguro ko, nga siya mo ay makaingon nga nung kasilagan ka. Og silutan ni Senyor Emilio. Unsa? May gusto mo kunin mo si Senyorita Hazel? Klaro ka ayo. Karen, dugay nang nawa siya din eh. Busa di na nato siya ang hisgutan. Mahimo ba? Nak, nag-away mo si Karen? Wa man eh. Unya anong murag subo lagi siyang mibiya din he. Nahisgutan lang namo si Hazel. Imo siyang tuganan. Wa uy. Nay, ayaw ba igod siya tug-ani ha? Bahin sa kumahal. Dong, nahigugma ka ba gyud ni Senyorita Hazel? Kaniadto ra nay. Katong magsigisig anhi unya magkuyog ming duha nga manakop og kaba-kaba. Pero gipugnan ko lang gyud ang akong kaugalingon kay tigid ko angay niya. Pero sa dihang nagkita mismo nila, ako mo'y wa na makapugong nay. Nahigugmang magud ko niya. Anak, kanunay ko ba yung suportahan ang tanan nimong kalihukan? Ang tanan nimong desisyon. Pero sa inyo karong relasyon ni Senyorita Hazel, gibati ko kadlok. Dili ko gusto do nga mabunog ka na itong Senyor Emil. Tingalig ako hinuon siyang mapatay. Ayaw gid paghunahuna niya na nay ha? Kay kung mapriso ka, ako na limog papriso. Dong Milan, Sagdi lang nay. Layo bitaw nga kumahal. Pero inigabot unya sa katumanan sa kupanghandoy. Bisag pila pa ka Senyor Emilio, dili ko mahadlok nay. Dong, Nahigugma ko sa kumahal. Siya rin akong kalipay. Busa, andam kong panaliptan ang among gugma. Ayo! Maayo! Lang! Kinsa ron, nay? Nagilang! siya mo itagiya sa malita nga imong gidadid tos Manila, Dong. Niara ang malita, Botoy, Ikaw day mo gihuwaman ni Karen, no eh? Ako dong? Nay, nganong imo mo kong gitutukan? Murag di man ko magkatuo nga anak ka ni nanay ni mo dong? Ha? Ay, sige na, Botoy, dadaan ng malita. O nya, daghan kang salamat sa imong pagpahuwam, ha? Sa imong kaayo, ha? Sige nang. Ato na ko nang ha. Dong, Milan, ato na ko. Sige. Sige, Dong. Salamat. Nay, suod mong higala itong tawahan, ha? Di man. Ganong mitutok dito siya na ako. Tingali gigwapuhan ni mo. Ay, kung nang bayo itong tawahan na, nay. Ay, nalatong tagdas, Botoy, Angay tang magpasalamat niya. Kaya man kang gipahuwam sa malita. Bitaw, nay. Tuwara ba siya magtrabaho sa bayas siyanda, pero siya may mitunol na ko sa cellphone nga hinatag ni Hazel nga akong mahal. Ispiya ka siya, nay? Dili espiya si Botoy Dong Milan, Matinabangon lang kito siya. O wa mo sunod sa bating batasan sa iyang agawon. Pero, di tingali mo yung musalig ka niya, nay. Iyabi ang agawon si Senyor Emilio. Angay tang magpasalamat niya.
Kay bisag dili siya suhito sa imong pagkatao, pero nagpahuwam siya sa gitipigan niyang butang. Kamatikod ka. Giayo gid og tipig ang maong butang, dili ba? Bitaw na no? Pero, di lang kita mo kumpiyansa. Karen, taod-taod na lagi kang wa na makabisita sa bahay, day. Mauwaw ko nang uy. Unsa? Kisa ba imong gikauwawan, day? Kuan nang, si Milan. Uy, nga nagutang mauwaw kang Milan, day. Di ba suod man kaayo mong duha? Mura man kog namugos aron unsa, day? Kalimtin na to akong gisulti nang. Nganon dili man ko ni matuganan, ha? Wa na baya ko maniglain ni mo, day, Karen. Mura man gud og namugos ko nga iya na lang kalimtan si Senyorita Hazel. Kay siya may makaingon nga nung mag-antos lang si Milan. Karen. Murapag ipamugos na ko akong kaugalingon nga. Sige nang, uy. Mupauli na lang ko. Dahil nakasabot ko sa bote mong ipasabot. May gusto ka ni Milan? Nang ilang. Ayaw ikauwaw ang imong gibati, day. Dagagod ka, samtang ulitaw na sabnas Milan. Pero pasaylo agad ko, day, ha? Nga dili ko mahimong butan ang pagbati sa akong anak. Pero malipay kay ko. Kung magkarelasyon mo si Milan. Ako nang ikalipay, day, Karen. Nalipay ko sa gipakita mo karong interes sa tong kompanya, Hazel. Salamat. Ngay mo di nakita nga akong trabaho pa. Unsa man? Kuhaon mo nagbalik ang yawi si mong auto? Dili. Imo bang gisukod ang akong pagkaamahan? Of course not. Kay kung hunaon lang, ang gipakita ko karong interes sa imong kompanya o ang akong pagtahod nimo. Dili pa igo sa imong nabuhat nga pagdana ko dinhi sa kalibutan. Pinaagi ni Mama. Hazel, imo gyud kong gihagit? Dili na tinuod pa. Pasagdi nga doon nagyo ko ikapakita nimong katakos. Okay. After this semester, musugot akong makabakasyon ka sa ato. Tinuod pa? Katagan ko ikaw higayon. Kayo man niya sa imong graduation. A big task is coming for you. Big task? O sana pa? Wata, kay mo abot ra na. Nga ang cellphone. Nga ako, mahal. Mahal, salamat ka, nanawag ka. Imingaw na kay kunin mo. Labaw pa ko, mahal. I have a good news. Good news? May resulta na ta sa atong contest? Huwa pa, mahal. Labaw pa ka na ang ako rong ibalita ni mo. Imo kong gipahinag maayo da. Mubakasyon ko diha after this first set. Tinuod ka, mahal? Manakop na sa tang mga kaba-kaba? Yes, mahal. Kita naging duha ang manakop. Excited na kay kung makita ti kagbalik, mahal. Tingali, mauban ni mo ang imong amahan. Dili, mahal. Kay busy na si Papa sa negosyo. Magkita na sabta. Mahal, anda mo na ko ang mga kwadro na ko, ha? Katong gihimo na ko. Sigurado gid ko nga malipay ka, inigakita ni mo sa kwadro nga puno sa kaba-kaba. Excited na kaayo ko, mahal. Naibaw ba si Karen nga nakita ta dali sa Manila? Wa, oy. Wa. Hangtod si nanay akong gipinahan nga di gid mo tugan nga to ni Karen nga ikay mipalit sa pasalubong. Thanks much, mahal. Duda, kikuha ng Karen. Mahal, don't worry. Dili ka excited nga nagpaabot sa resulta sa atong contest? Mas interesado kong makita ka, mahal. Igon ka ni anak ka, mahal, alang nako. Milan!
pinahitabo ni Karen eh. Karen! Milan, may nindot kong ibalita nimo. O, saan na, Karen? Murag importante gid Mayong kinada. paguminaw sa Gusto Lex nitong miabot. Pinon. May resulta na ang inyong contest. Tinuod? Mau ba? Dito ko sa eskwelahan ganiya. Wala gibalita. Bago pag yung sa eskwelahan, naana ang resulta, Milan. Oo niya, naibaw na bakit sa midaog? Imo rong cellphone ang bibagting? Kuan. Ito baga, tingalig si Senyorita Hazel ang nanawag nimo. Ha? Iya ko na cellphone. Gihatag ko na niya nimo, di ba? Excuse na ha, Karen. Akong tubagon ng cellphone. Okay ra, Milan. Sige na, halakaw na. Tubagan na ng imong cellphone nga hinatag ni Senyorita Hazel. Karen. Mahal, dili na lang dai ko mo bakasyon diha sa ato. Nga naman. May resulta na ang contest. O kinahanglan nga mo ari ko diri sa Manila ang tanang contestants. Kay doon na may consolation prizes ang wa mo daog. Dollar good. Ano kun kaayo? Bitaw no? Sobra pa magha sa pliti ang consolation prizes. Of course. Ang importante nga magkita na kita. Importante gid kinan ako, mahal. Sige. Handa mo na ko ang mga kwadro sa kaba-kaba aron ako nang gining mahatag nimo. Excited na sad kay ko madawat, mahal. Kay doon na nagtikoy magakos kanang mingaw nagkid ko nimo. Tinuod? Promise. Sobra nagkid kayo akong kamingaw nimo. Labi na gid nga mahal ka na nako. Mahal sa ka. Nahibawan na kinsay midawag. Inig-ari na nila ipahibaw ang mga winners. And I pray nga ikaw maoy midaog. I will also pray nga kitang duha mo'y midaog. Ikay first, second ako. Ay, di ko masugot. Kinahanglang ikay first. Okay ra na ako nga second ko. Nga nami katawa man ka. Ngang, mura mo tang nagbuot-buot. Bisag kinsay mo daog, basta dili lang gid maguba ang atong relasyon. Nga ni aramang kasagdanan? Nagtubag pa si Milan sa iyang cellphone nang. Ha? May nanawag man gud niya samtang nagbalita ko ni Milan nga may resulta na ang contest nga iyang giapilan. Unsa to day ka rin? May resulta na ang contest nga giadto ni Milan sa Manila nang. Uy, kanindot good aron. O niya, nakadaog ba ang akong anak? Wa pa hibawin nang. Patuon pa man na sila balik sa Manila aron mudawat sa consolation prize. Kung wa sila makadaog sa major prize. Mayuntag makadaog ang akong anak. Ampo lang gitag maayon nang. Nga mudaog lang gid si Milan. Nga iyangan mo ay mugawas nga mananaog. Garbo ba kayo ang among eskwelahan kung si Milan gid ang makadaog? Adoon ako si Milan. Manawag din ko nimo ha, mahal. Kung palargahon nami sa mong coach. Magpaabot ko, mahal. Kuan ka nang muchat na lang di ko nimo eh. Maayo na kay di dayon mabantayan si mong amahan. Sige, mahal. Excited na ba kayo ko? Labo pa ko, mahal. Excited ka mo dawat sa first prize na premium? Excited ko mo dawat sa consolation prize. Dollar magyapon ka. Mahal, ikaw gani mo daog. Ianda maya na para natin duha. Gusto na ako, nga ni-graduate na to sa college. Magminyo dayon ta. Kalma lang, uy, mahal. Mag-abogado pa baya ka? Mas labaw kung magkinahanglan ni mo kaysa titulo. Mahal. Ikaw di ay, huwag ka magkunahuna nga magminyo dayon ta. Mahal, may pangandoy pa ko. Ako lagi ning gihuwaman ni nanay. Pero kung tinuod man nga ako'y mudaog sa first prize, kamay na lang kukuhaton aron maumol ko dayon ng atong pamilya. Ang senyorita na say imong gikasulti sa cellphone?
Niyan ang resulta, Nay. Nay, maayon tag dunggon sa tuas sa langit ang imong pag-ampo. Anak, sangko gyud sa langit ang akong kalipay, kung dunggon sa labaw makagagahom ang akong pag-ampo. Nay, wa mo sige ko mangandoy nga magkadaog. Kaya di ko gusto nga mabuang ko sa kaguol kung mapakyas ko. Pero, gikinahanglan sa dako ang premyo, Nay. E tingali, hagdanan na kini sa katumanan sa kong pangandoy ang maong premyo, Nay. Dili ka madayon pagbakasyon sa atong asyenda? Dili lang pa, kay may resulta na ang giapilan akong contest. Milawom ka diay ni atong inyong contest. Damgo ko nga maapil sa maong contest pa. O natuman ang mao kong damgo. Kung may premyo kong madawat, labaw ko kini ikalipay. Kay hagit pa yun na ako ang maong contest. Imagine, ipaggarbo mo ang atong yutang na tawhan? Binuang. Oh, Amerika rin indot puyan, Hazel. Og, ipaninguha ko gani nga daghan kog ma-invest sa abroad. Aron kung doon na ako'y negosyo rito, adto na tama mo yo. biyaan mo ang atong asyenda? Ako tong ibaligya. No. Why magbuot ako? Kung makikita na kog nindot nga pwesto dito sa Amerika, adto na tama mo yo dito. Kung mamugos ka gyud, ikaw rin puyo dito, kay magpabilin ko din sa Pinas. Ha, dili ka makabuot ako, Hazel. Kung moingon gani ko nga adto na tama mo yo, adto na tamo settle down dito, ako gyud ang tumanon. Mugamit na sa tas malita ni Butoy. Di ta mauwaw, Nay. Ay, nganong mauwaw man ta. Nga ato magiuli ang malita nga way tatsa. Dako ang akong pagtuo, anak nga. Swerte nimo ang maong malita. Ito, Nay, no? O tingin nagdaan akong swerte ang maong malita. Nay, anong nakingon man ka nga swerte nga kapag ganit na mahibaw kung makadaog bagid ko? Ay, swerte gihapon, anak. Kay wa man kahay mapildi sa maong contest. Ang tanan, doon namang jud kahay madang premyo. Doon na, Nay. Dollar pagid. Oh, dollar. Maayo untag. Dako pud na da. Nay, bahala nag $10 ay consolation prize. Basta kay dollar. Gamaya pud. Gamay Ikaw ba? gyud wa na naspliti sa eroplano. Ay, sa ato pa magkita na sad mo didto ni senyorita. Makita na sa akong mahalay. Ay, pagbantay taon na ka. Layo ba yatong Manila? Naunsa ka, Nay? Simbako, makita ka dito ni Senyor Emilio. Unsaon ka kaniya? Iyampo na ko, Nay, nga di na mahitabo. Wa mo kisa niya. Imo man kung uyab ang iyang anak. Nagkahigugmaay mangod ni Hazel, Nay. Dili ka madawat sa iyang amahanak. Kay pobre ka. Dako nang saa lang ni Senyor Emilio nga mahigugma ka sa iyang anak. Sabi lang, Nay. Magbantay lang ko kung tuwan ako sa Manila. Oo niya, Nay. Kinsa may mukuha sa malita. Kung makita min Karen, siya na say akong hangyoon, aron adtoon si Butoy. Tangilang! Oh, Butoy, salamat kayo nga miduol ka. Dong, ikaw gi akong tuyo. Mayong pagbuminaw sa Unsa man, Lex gusto kang Pino. mutanaw sa mga papilis? Gusto gid unta kaayo ko, pero ayaw una karon. Nanimpad lang ko nga magkita ta, aron human na kog balik ang malita. Okay. Okay kayo nang. Kadto man kang imong anak ang mo gamit. Oo, siya dong. Mubalik siya sa Manila. Kay naanak ko na yung resulta sa contest nga ang giapilan atong pag-adto niya sa Manila. Sige na ha. Akong kuhaon. Na ako lang ihatod sa inyo ha. Wala di ka kamahago dong. Di uy. Paghago din na mo, sakay mo ko sa akong jeep. Sige. Sige dong, Botoy. Magpaabot ko nimo sa bahay ha. O, Botoy,
Tipigi lang gid pag-ayo ang mga papilis, ha? Imo gyud siguro no ang gipost sa bulletin board? Nakisulti sad nako ang among coaching staff. Kinahanglan gid ko no nga mularga Miss Manila aron magdawat sa premyo. Nahibaw-an na ba kung kinsa mi daog Milan? Wa pa man. Iampo gyud nako nga ikaw mo ay makaangkon sa first prize winner Milan. Excited ka kayo, Hazel. I have to, Papa. Nahibawa na kinsagay na kadaog sa contest. Pila ra kay premyo nga inyong madawat. I-convert sa atong currency pa, maabot og 5 million pesos ang premyo. Kana lang? Magkahimo kay kung mudeposito sa maong kantidad sa imong account. I worked for it, Papa. I considered a big challenge ang contest. Kung makadaog ko, sangko sa langit ang akong garbo. Wa kinanglan ang mga ginikanan aron makatambong. Unsa? Muuban ka nako? Unsa kahay sunod nga mahitabo o kayo say pas pagpaminaw ning uban pang laing sumpay ning sugilanon. Hinuwaman nga pangandoy nga sinuwat ni Bibi Farida Salgado. Ug daghang kayong salamat no mga ka-listeners, mga ka-followers no, ug paliwag din ko na subscribe sa akong YouTube channel. Ug daghang kayong salamat sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.